Kahibaw ba ka? Ang simple form sa present tense, kanang present simple, pwedeng gamitin para sa future nga situations. Tinuod na, present tense, pero pwede sa future. Pero unsa gani di ining present simple nga tense sa verb? Mao ni siya. Kung active ni siya, niya plural ang subject, base form ang iyahang forma, parehaan ng it. Pero kung singular ang iyang subject, pwedeng na siya es sa tumoy, or es, or ies. Parehaan ng eats, or teaches, or cries. Nya kung negative o question ang gamitan niya, mo gamit og helping verb nga do or does, nga sundan og base form sa verb. Paraan ng does not eat, or do they eat. Kung passive po ni siya, nya plural ang subject, ang forma niya mo gamit og are nga helping verb nga sundan og past participle. Parehaan ng are known. Pero kung singular ang subject, ang iyang helping verb am og is nga parisin og past participle. Parehaan ng is considered. Pero kung sa negative ni siya gamitin og sa question, mo gamit lang gihapon ta og am, is, or are, depende kung singular or plural ang subject niya parisin og past participle. Butangan lang siya negative word sa negative, parehaan ng is not considered. Or kung question, maguna ang helping verb. Are Filipinos known? Og maon ni ang iyahang mga gamit para mag-express og mga tinuod, para magpakita kung unsay pirming nahitabo, para mohatag og instruction, para mag-express kung unsay naka-fix nga mga schedule, o para sa mga posibilidad sa future. Sa present simple gamiton siya para mag-express og mga facts og general truths. Parehaan ng mo-boil ang water sa 100 degrees Celsius. O nahibaw na ito nga mga Filipino family-oriented. So general truth ni siya og fact. Gamit og present simple form sa verb. Parehaan ng boils nga active form og are known nga passive form. Gamiton po ni siya para paghisgot kung unsay mga naandan or mga balik-balik nga ginabuhat. Para ng iyang pag-shower before siya matulog. Mo ni iyahang naandan, sumugamit og present simple nga takes. Nya passive atong example, kanang lupang hinirang kantahon man gyud na siya pirmi kada flag ceremony. So natay verb nga is sung nga present simple passive form. Gamitin po ni siya kung mga tagtag instructions or commands. Pero dili ni nato himuag passive structure atong example kay typically ang mga imperative sentence like commands or requests, ang subject ana you gyud ug mao nay mobuhat sa action nga gisugo. So dili nato ni himuag passive nga example. Pero naay mga imperative structures nga gipassive ang form but dili ni nato to kiyon dinhing dapita. Hopefully sa mga future nga video lessons. Og diara gamiton pud ni nato ang present simple nga pang future kung mo express ta og mga fixed nga schedules, mga nakahanay na nga mga schedules. So kung schedule ang hisgutan pero dili personal nga schedule, whether regular na siya, parehas ang mga schedule sa trabaho or eskwela or kanang mga establishments like sinihan or restaurant, kanang opening time or closing time baka nila nga fix ang pagka-schedule or gi-schedule baka ha parehaan ng programs nga dili tuod siya regular nga mahitabo pero ihanay o giandam ang schedule before mahitabo sa future. Nga dili na siya personal nga mga plano or schedule. Dili imuhang kabubuton ang pagkagama sa schedule. Musunod ra ka. Mao ni gamitan nato sa present simple bisan pag sa future na mahitabo. Parehaaning, the closing program starts at 3 p.m. tomorrow. Tomorrow pa ni siya, pero ang verb present tense kay fixed man nga schedule. Dili man ni siya personal nimo nga schedule ang program, gihanay ni og team or organization or kisa pa may apil ani, unya mo follow lagi ta sa na fixed nga schedule para sa future. Or kining regular nga naka-schedule nga delivery. Supplies are delivered at noon on Mondays. Related man ni siya sa trabaho nga nakaset na ang delivery time kada Lunes. So bisan pag sa mga future Lunes, kung kaning fixed nga schedule ang imuhang point, ang imong ipasabot, present simple tense ang gamiton nga verb. O di ba ang gamit sa present simple para sa future. Kung sa future ang panghitabo, mo gamit po tag present simple sa subordinating clause ana nga sentence. Ang part sa sentence nga magsugod sa if, when, before, after, as soon as, while, o guban pang subordinating words nga pang future. Para an example, Joy will call you when she arrives in Manila tonight. Dili ta maingon when she will arrive. Present simple ang gamiton. Arrives. Or kan example nga, if you don't fail, you will proceed to the next year level. Dili ta maingon if you will not fail. But maingon tag do plus base form nga present simple tense. Bisag sa future possibility ang gihisgutan.
Again, applicable ni sa mga future sentences nga naay subordinating clauses. Kanang magsugod sa if, when, before, after, as soon as, while, ug uban pang subordinating words nga pang future. So mauni ang mga sitwasyon nga gamitag verbs nga present tense, simple form, or present simple, or commonly known as simple present.